Usa ka pulis ang akong bana nga may pagkahambugero. Mag-inisog kunuhay kay pulis, pero talawan dahil giahak. Nagibog ko kung ano na pulis ni siya, uy. Pero aro inyo kayong masabta na akong istorya, no? Ing anion ko anis pagsugod. Katahon ko ning kanta sa kong amigo nga pulis, be. Si Gili Dilmar, amigo ito ng pulis karon. Ni Milarga Saudi, ang kanta sa gabi. Ang dalaga kong gulang na, ang iyang pagpanagaya-ya, sa kalipay karon inayran, way lunok nagugana lamang, magmahay ka man una nang, naiwit ka nagyud sa buhilaman, sa taas nga budbud ni tatay, kalipay sa gabi nga tanan, isalikway ka ng imong pagsalimuan, kay atong humpayon ang imong kagulanan. Tanawa si tatay naghigda sa lantay, si tatay duula o kunya pagbudbud mong daha. Kiniraba si nanay ko, may along sa paa, kapit sa ibabaw aduna, usab siya'y dakong samad, o yun ang iyang porma, daw na igo sa atsa, nakakita siyag karambula, ug sa ubos Salamat kay nahuman na ginitaw ka. Mando. Nagsika lang yung kanta-kanta diha. Waday kay duty? Di over na ko dayo, mga relax sa taon ko trabaho, kada ko trabaho, kinahanglan sa tagpahuway, kinahanglan sa tag-igong resistensya, di ba basta-basta trabaho sa usa ka pulis taon, you know na. Hilom di ay, you know. Panglaban na nga to. Ha? Paita. Pahuway ganita. Rundo na tayo igo ko sa laban. Kay nakapahuway. Nakapahuway naman ka. Unsa pa may gipaabot nimo? Nagkanta-kanta naman ka. Human nagkanta paglaba. Ayos tinuod ang katakanta ko. Akong gi-enhance ang ako ang voice quality. Hilom di ay. Bisag mo ra gina imong tingog, i-enhance pag yun nimo. Oh, panglaban na dito kay mangumpra pa ko. Oh, lagi. Magtigom sa kong igong ko subi kay bida. Imuro akong giluya gabi. Grabe kay ka. Hala no, naluya ka ato. Usara ka raw, naluya ka. Usak round? Isaba, uy. Usak round, maluya ka? Isaba, oy. Ning kamot na may kagimo. Naluya pa ka atong gabiha gumuyahan nimo. Oh, ako minupasang ilan. Ikay na ning kamot rin mo, oy. Probida. Mapita magtigom kung gustong taon. Puna na ito orang gabi. Tuluon tong round. Sus ka but Ay, panikamo itong imo, ha? Ay, hunahuna lang kadako nimo. Ikaw ba? Lang. Ako maluya ng imo, mabaw magitag am-am kay dali ra kay mangluod. Paglaban na dito, mas tuya ni mauron. Ay, sa wahay. O lagi! Kuskus piga. Kuskus piga. Ay, pay. Pulis tayo niya. Hibon mo itong labandiro. Ay, paita biyani. Mando! Ah! Pagdali ni Mando! Oy, Tintin, maroon ako maroon silingang nga bata. Noy! Diara ko sa iyo, day, Tintin! Nay, Mando, pagdali, Noy. Kay, Nay, nagurmentado sa eskina, Noy. Pagdali dayon! Aha, ha? Nay, nagurmentado sa eskina, iso kayo. Asa ko no naka, asa na ko no ang standik, Noy. Papasagdi lang na, day, ba? Mapular na. Pulis ko ka ni Mando. Imo ginang atuon. Para pa dito silang tutsi. Kisa, Tutski? Imong asawa, God. Wala ka sa imong asawa? Has, Tutski? Pitang ano ko taon? Ngumpram ko rito sa Tutski na yato asya dito? Ato aja yun, Noy. Pulis ko gago di isugod ka. Ay, isugo, yamatra. Nagubinatado na siya, be. Aribe! O lagi, ato aja yun. Kisa isog ya! Huwag ka usar ng isog ya! Gusto mong patay? Kinsa isog! Gawa siya kinsa isog ya! Hala, na si Mando Pulis. Pagyadan ninyo, pagyadan ninyo. Be. Sige, sibog mo. Be, ay mo padol ya. Pagi ako. Pagyadan yun. Pagi ako. Si Mando Pulis, salamat. Nagi Pulis, patay ko nin Asa yung mitado, be? Asa?
Patay. Asa ng litseng dako? Patay. Ni Ala. pulis ni. Kana ba noy noy? Kinsay na kurumitado! Kana noy manduog ka nang nasa daplin, nag-inom og tubig. Nag-inom og tubig hughog ba? Kanang tagpiso. Bida, no? Yama, try. Inom pagtubig. Di nila mo hawi mo doon. Ako rin bahala ni. Hoy, ikaw! Kurumitado ka! Oh, ano man? Patigbas ka? Ah, uy, may kasi. Patigbas ka? Ay, ayaw ko piyansa ni Mandoa. Ay, ba kay na iyang pinuti? Nung kang sulting dag, pinuti. Bida sa libo eh. Kaya na ni mo ni Mandoa. Giyahak na. Mura pinunong kakuyapon. Ala, ala na sa paingon nato ni Mando. Sabat ako ni Mando. Ay, ako biyain ay. Dahak na bataan, gibiyahan, manunod ko. Hoy, sama ka? Ha? Ha? Palaga? Ha? Woy, palag. Palaga ba? Kisay na yung palag ko. Usama ka? Pulis ka? Oo, pulis taon ko. Ano pulis? Unsa man, ha? Unsa man? Kuan, di-off rin ako, di-off. Marikan! Agay! Bida magisi na yung uniforme na. Wag ko'y labo to magisi na. Unsa man? Dakpon ko nimo, ha? Dakpon ko! Lingon ko! Lagi, hap? Tarong, hap? Ay, masama tayo na. Doay itar ba taon na nabag-um? Di kayo masamban ka lang. Maputol ko ng uri mo, ani. Porbida sa linoon. Ginuon ko, kakuyapo naman linoon ko. Boy, inang akong bala! Uy! Oh, Sa! Day? Kuyapan ka lagi, Day. magaling mo. Heh! Dito sa kigang. Pusasin na yun na! May kinakuyapan pa na! Pusasin na yun ninyo! sa ilo ata ko, sir. Gadalang ko sa akong problema. Ayaw na! Opi pa ko kuyapin mong kanahan na ka. Kaul ko kindi kay saka kong kabuhi. Samban mo gamay, tawa. Asa, samad na mo, sir. Kindi. Wa malagi. Ayun na di ay, ha? Iban iran gali din ako, tanawaw! Ikaw kanahan na ka? Patyon ko din sa libiyos, ha? Teka, liro ay, Aray, sa ilo ata ko, sir. Nadalang ko sa akong problema. Ako na naglagot ko. Say problema. O pinagurmentado ko. Anong representado mo ka sa problema ni mo? Wa mo patirtira sa kong asawa gabi ikot. Hindi ka masisiro yung representado ka, probida sa mga, Aray, sakita, sir. Ay, ikaw may dili patirtira, sir. Lalim ba? hindi ka masisiro sa mga asawa pagitaglain ay daghang nilo niya. Wa naman ko mga buring ko, sir. Quarantine. Ang quarantine sa imong mata, quarantine ko taon. Wala may COVID. Naon lang ni mo nga, ang nabiling COVID, imuhan lang naon. Mando. Day. Dali na, mangulit na ta. Kanyo, day, tilawon ko ning kanahang dako. Dali na lagi ba? Bida sa di mo Oo, ay. surti ka ha, nana ako kasawa ha. Wapa, pulis ko! Bida, ay kung ing na ato sunod ha, kasabot ka, ayaw ha! Oo, sir. Ingon anak katalawa ng akong bana nga usa ka pulis. Ako nalay mauwaw kay usahay makadungog og istorya nga ako kunong bana pulis unta pero puting itlog. Mga usa kay gayon anak dito mi sa pier, may gihatod mi nga usa sa among suod kaayo, among gipasakay og barko ang among kaila unya. Bye Lenny, balik-balik niya ha. Bye-bye, amping mo. Talaga, hinit kayo duty para ba ko? Oo, laki-laki, tada. Ay, ala, naay nagbagay! Unsa ko no? Naunsa ron? Nakagubot ng mga tao, ano na? Hala, mandutan awa! May nagsukmagay ay! Hala, Hala! May nagsukmagay! Sukmagay yun! Talaga, tuwa na yun, pulis mo ka! Karkanong magadag ko kaglawas gang, hindi ko magsilbi anak gang. Kasi di magsabi ay pulis ka! Magipanumpaan ka! Ato, uwang ato, katalawa ni mo, oy! Sagdilan sa mga mahumadar na. Say ba kuman? Lakaw ato, uwang ato kay pulis ka para usaka ng ranggo ni mo, lakaw na yun! Ngundang na sila kam, ngundang na ayaw lang kang. Ginuko ni mo manduoy! Ako'y Uy, uwang ka! sorry, bagay! Ikaw, may mo anto dito. O talawan man ka! Pulis man unta ka! Puti kang itlog! Usay mo sa itlog! Ako talawan, yawar mo kito, di ka? Di alam ka! Da, naisuri kang hanggawa ka. Oh, uy, may balik ang kanahan. Hoy! Uy, balik mo
ikaw ba makakaabot dito? Kuan kining ang nagsigig linayugay day ang katong mga kontrol hug dagat. Ha? Unya? Ako na kay nanas tubig. Nanagat ang duha. Ha? Dagat. Niko pruto. Wala ko labot na. Sa Coast Guard na. Kakito sa Coast Guard. Ako'y nakonsumisyon sa kong bana, nauwaw kay ko aning iyang kabuang. Ug gusto na kong parisayno na lang siya sa pagkapulis kay mauwaw man ko sa mga sulti-sulti sa mga tao. Nga pulis ko no pero way ayo talawan, barug ray gaayo. May lang mo dawat og sweldo. Ug tungod sa akong kakonsumisyon, murag nasakit ko, mao nagpatan-aw kog mananambal nga amo ra sang silingan. Unya, Oy, Sir Armando. Mando iko. Mando. Mando, ang pulis nga po kay Gitlog. di ano na mando. Hastang albularyo nahibaw na nga puti kag itlog. Ay, tuwa na ako kay chismis na. Iyo sa may ato, ha? Magpatambal ka man to. Ay, ako asawa ako. Dili ako. Ako ang asawa. Oo ba? Ay, Mrs., sa may problema na to. Kuan lagi ko oy kini akong insomnia. Ay, insomnia? Ganong na insomnia man ka? Di man ko makatug. Ingko. Ganong di ka man makatog? Sige ko na una sa problema. O sa may imong problema, ha? Kini akong sakit kanang ingko, kining insomnia. Ganong na insomnia ka man? Wala gyud ko itog. Ano wa man kay tog? Tungod sa pagsige na ko kunahuna sa problema. O sa may problema nimo? Kini lagi akong insomnia, balik-balik mataan na istorya. Sige, nakasabot ako. Nasakit kag insomnia, kadi ka makatog. O di ka makatog, tungod kay magsigig huna-huna sa imong problema. O ang imong problema, ang imong sakit na insomnia. Okay. Sayo na. Aron mawalang imong insomnia na ako ipainom ni mo, ha? Na gani sa dahon nga utot-utot. Ina ni kaduha sa usa ka adlaw. Usag niya, inigmata ni mo, ang usa dayong katog ni mo. Inigtuman ni mo, ane, dili na dyan ka makahinomdom sa imong problema. Ug makatug ka na. Ug una, mawa ng imong insomnia. Maura ni sulbad. Malimot na ka sa imong problema. Dili na ka makahinomdom. Ug makatug ka na. Ug mamaayo ka na sa imong insomnia. Para unsa man ning tambalain ko? Para nas amnesia. Ay, amnesia mo para... Ang ano man eh? Kuan kang, okay na kang. Naayon kasi mong sakit gid sumya. Kaya na mo kay amnesia. Ilam dyan. Karihas ka mo sa mananambal, mga wamoy buot, mga wamoy ayo. Pe! Tatak RMN. Wala ko tumara ang tambal nga gihatag sa mananambal. Tiyo mo'y mamaayo man tuo ko sa sakit nga insomnia pero maamnesia masad ko. Pagkaway klaro gyud. Unya. Mando, Day. nahibaw ba ka? Ikaw mo'y nakaingon nga nung nasakit ko. Ha? Ang ano ako gutaon ka? Kundi pa tungod anak imong pagkatalawan, di ko maproblema. Ikaw kuno'y makadungog pirmi og mga istorya sa itong mga silingan. Makatuog ba ka? Ay, ano kung sa istorya nila? Kana imong pagkaputing itlog. Kita di sila ha? Pwede ay, binuangan pag yun mong istorya. Ay, awa taon sa na ha. Kanang imong pagkatalawan mo na hinungdan. Mo na hinungdan nga gitawag ka nilang puting itlog. Pulis gud ka. Unyag na mag-away mo, kiki ka. Pagkauwa mo lang ka o si imong serbisyo eh. Ako pa ni mo no, may pagmurisahin ka na imong trabaho. May pagmagmanicurista na lang ka. Bayad ko? Pwes, aron dili ka ingno nila nga puti kag itlog, ipakita nila kung unsa ka kaisog gamit ang imong pagkapulis. Gang! Murag sakto ako kasawa na. Pulis ko. Madlok-adlok ako. Pakita na ako ang akong pagkapulis. Ipakita na ako ang iso ko. Pasok-pasok ko eh. Iso ko! Pasok-pasok na saan. Iso ko! Willie,
hold up ni. Hiyamat ra. Kabayo nung dag timing doy. Ay nalagpalag na. Ay nalagpalag. Abin mo yung relo. Imong pita ka. Huwag ka na ubanin mo mga alas. Awa ka may bawa. Kinsa di mo gi-hold up. Pulis ni. Ano magpulis ka, madlo ko. Gahapon ka ni. Taga-NBI man ganitong ako i-hold up. Ikaw pulis ka na. Ha? NBI mo gi-hold up gapon? Ano? Ato ko sa kadlaw, Vice Mayor to. Huwag kong sulti. Kabiyat sa dali mo. Ambi ng imong mga kwarta o mga alas. Hasta ni mong relo. Huwag ka nang imong pusil. Pulis mo ka. Ay, nag-apil ako po sildo. Kaya di man ako, birno man eh. Ay, pagbuot ka dili ko may hold upper. Mao ba di ay? Sorry. Ambi na yun, Pep. Ay, tawsan ako, magdada ka kaldero, nulis ka. Ano man, buot ka. Sorry. Ambi na yun. Ginoo ko ni mo, Mando! Kasahin na lang ko, gang. Hanggaw ka! Hasta imong service pistol, gikuha pa sold upper! Patay ka na ni Mando, kay siguro yung makabayad yung ka ato! Gang! Mao ni akong problema kay siguro yung pabayron akong bana atong iyang service pistol. Unya ambot og dili baka ni siya mapreso no? Unsa ang kumantaw ni siya? Uy, unsa may akong buhaton ani niya? Unsa man og kamo ang pasultihon? Tutsi. Ate Pres! Okay, ang schedule na ito karagad-lawa, Goliath. Si Inday Tutsi. Tutsi. Kinis Tutsi, Ate Pres. Ang bana, police, pero talawada siyang bana eh. Talawan kay Ate Pres. Ang pulis? Ang pulis nga si Kuan. Talawan kayo. Grabe kayo. Anday mga Away? away-away. Di gyud oy. Iyan lang dihagi ka usa nga gikwilyuhan sa atong nagirmitado. Iyang asawa may kaluwas niya. Budalan man siya asawa kuyapan. Doy. Nya di ka usa nga gina siya asawa pangisog di isog gyud. Isog. Dahil ka usa nga dito sa spear kay gatod. Sumbagay itong mga katong mga tigkarga to, kargador. Nga. Nya iyatang duolon natagak mas kuan. Natagak man dito sa dagat. Murag gi kaluyan sa si Ate Pres kay mga isog dagko kay itong tao mga kargador. Kulata natagak sa dagat, balik siya sa agi sa day. Natagak sila sa dagat. Nya kuan na dito, awang na siya di sa Coast Guard na, di na ako. Coast Guard na Sa kidagat Coast na. Guard na. Sa Coast Guard na. Kasi Coast Guard mo yung sa inland. Karon ang katapusan gitulis siya. Duklon ra gud tawo siya tulis ay gidamag kaldero. Doy. Mao daw pag uli niya sa bay, siya uli gid man mao ni telephone ko kay kansa. Say na kagay. Undang nako. Undang niya siya. May paymaguan siya, tanod. Kuan ka nang mamdikurista. Iking na siya, manikristan. Luuya po taon. Luuya tawo ni bando eh. Sige na, may lang na, oy, di magkakitag away, di magkakitag gubot. Ikaw ra ba sa dani gatudlo toske nga talawa na imong bana. Kay iya palabon na tipres. Luuy. Pulis ya palabon, taon. Di magunaw na gyud Ang pulis. yan, ang asawa na lang magpulis. May pana. Niya magkuha na lang kanang ari na lang sabay ang yang bana. Bam! Unsay basa na to di abi? Diha sa Bible nga pulis talawan be. Unsay kuan, unsay yang paunta na dihalan. Pulis talawan. Saom ni niya bana talawan mo kini. Resign lang kuno siya. Ug sila imay mo. Nadapag yun yung service pistol at press. Ay, Ito sa gobyerno. Kabayad yun sila ito. Saon nga. Okay, kuan man na government issued man na siya, di ba? Barato naman ang pistola. Na may pistola nga barato ba? Na itag na mga ibutang na to. 22,000. Pwede naman niya. Iyahan ko ano. Pero ang kanang mga original po. Aka na ba? 9mm naman ang ipanggamit sa ato mga pulisan. Kaya ato katong mga original yun nga 1911. Katong 45 yun pistol. Tag ko ato. 70-90 mil. So ito si Bro Jewel anak kay arma sa ni Bro Jewel Binse diya sa Aqua sa Bien Aqua or tulis-tulisan niya din ang puro to
Daghang armas. So ito si Bro Joel ng mga pistola, Ate Pres, ka ng mga 1911 bro, mga 70, 80 no? Ana no? 1911 nga 45 pistol. Mga ana, di ba? Ha? Mahal lagi. Bambina, dili Ba, ka ari na. ba? Di Abi ni ka mo Biblia gulyat. lagi. Abi ni mo gulyat kung ang tinuod gani siya nga tinuod yun ang istorya nga pulisya. Oh, doon naman ay mga training nga. Natinga ko ano na pulis siya nga talawan man. Dili ka to pag-training nila pa sa kontra. Kung ano man to. Actual na nga tinudanay naman na makakak na. siya. Sakto to imong ingon gulyat nga ang asawa na lang magpulis og mauna kay kadaghan ang mga hitabo nga hapit siya mahug sa kanang kakuyaw, hapit siya mahug sa kamatayon. Ang asawa may ni karate. Malagi na niya ang banalan ko no sa parlor. Magmanicurista. Kadito Sa kay na natay lang. guide gamay ha. Matthew 28 verse 18. Miiduol si Jesus kanila og niingon, gihatag kanako ang tanang gahom sa langit ug sa yuta. So, ang kining akong ibasa karon umbot pasabot ni ini nga wa ra gyud tay laeng kadangpan. Wa na gyud. Oh, kay naa ra ba gisulti po diri ni Jesus sa lain nga verse nga kung wa ako wala kamoy mahimo. Mao na. Karon og inuntang punga og sa produktihon pa kay tao ra man ta mao nagting talawan siya. Parisay na lang na. Ang asawa mi Sinderlan. Ang asawa mi Sinder. Parisay na lang ang misis. Mao nang imong bana nga pulis kung mapay gi-hold up, gidang kwarta, gidang alas, gidapang pusil, parisay na lang na. Pila ba ka tuig ang serbisyo nimo? Di ba ang pulis gulyat tinuod na nag-ingon ko maabot no kag 20 years bala ba tanoon pa ka pwede na ka mo resign, pwede na ka mo retire. Ba? Kompleto ng 20? benefits. Dili ko sigurado ha. Pila naman siya sa katuig sa serbisyo, ma'am. Panalitan na kabutan siya 20 plus. Tinuod ako na dunggan nga kompleto ng benefits 100%. Parisay na lang na. Sayron lang. Oo. Bro, Pamuhay na lang mong manok diha o di ba baboy wa po may kontra. Ang kanang manok, ma'am, pa-practice niya ang pusil-pusil kay permiso na siya. Ayaw atong manok nga isog kayo nga hastang iro mahadlok kay ato postas pikas. Bitaw ma'am, bitaw ma'am. Kay pananglitan og ingon-an ang kinaiya sa imong bana, wa gyud mahimo, di gyud mo modelanto siyang pagkapulis. May bawa ano niyan sa nga wa day siya nahimo. Nga ikaw mo itig karate og naa sa kontra ikita. Nga may bawa na. May kiwa siya imbestigahan sila kadagkuan Ate Pres no nganong Bitaw. na ang pulis hold upper, ang pulis man siya. Ang pulis ang pusil. Paresay na lang na ma'am, og mauna. Mao good. Okay, siya maningon ng motorcycle ko. Sa iba ko niyang siya noon mo mapatyan. May Matiti, kanilang hold up siya Ate Pres. Kaya wa siya dunggaba, wa siya patya. Mao na. Oo. Paresay na lang na. Og pangitan lang lain trabaho nga kanili siya makuyawan. Mauro magyapon, wa man siya mahimo. Kay og mato pa Ate Pres sila, ikaw may kursunada kay ay maayo ikaw na lang pulis para modelanto mo. Oo. Kay og sa kuan pa kanang og sa kang anintiban pa wa na may kaisog og buray gahi wa na mahimo no og mingon ka nga pasigihon nimo na siyang pulis unya simba ko siya mahipat yan unsa man ka malipay ka ana kon ikay pananglitan na ba Ate Pres og pananglitan og kanang dili kompleto pa yung serbisyo, dili man siya ka-avail sa mga benefits Ate Pres. Oh, dili man siya ka-avail. Mas maipag para sa ino na lang nimo kay usab tinuod ba tong hasta tong upper Ate Pres nagtakob sa kaldero, nagpuspos ang kaldero ang pulis. Kalain sa tanaw no labi nag ari siya ibutang diri sa publiko, ari siya telwa sa syudad ya mag-traffic sa inanaw daghang mga tao makita niya uy ang pulis gi-hold up. Pating uwawa. Di ba? O tibang-tibang nga lamang, o dili na siya ganahan, paresay na lang kaysa magkonsumisyon ka na imong bala perme, ha? O salamat sa magpadagat, itong tuluman noon. Kung ako ang puzzle, tiyo. Subscribe to Dramaturgo.